Hello guys, may okra kayo. May nakuhaan dara. Lami ka ni siya iparis o ginamos ang okra. Hello guys, mga okra karon. Mong lapuhan dara. Okra. Kay among ipari sa ginamos ang okra. Dara. Dara. Lami kani siya iparis o ginamos ang okra. Lapuhan ra. Tara guys. Kaya mo ning parisan ug ginamos ug kaning suka. Nagulang naman yung uban ay. May gulang guys oh. Itanumay na siya. Wala na bantayan. Lami man dyan siya lapuhan guys sa gulag ginamos. Ang kanipong amuang kanang tara guys amo apong kalabasa daghan kay ganing kuan gagmay panoon. Dapaw lang yan siyang kuan ba okra. Sayang mo siya kung dili harbison. Silaw kay guys. Fresh kay nga among gulayon diri guys. Labong. Dara guys. Kung mang-harvest kayo, apilo na lang ninyo ang gulang guys kay mamatay man yung okrahan gud ana kung dili ninyo kuhaon ang gulang.
Kapaw kay akong kamot guys. Dapaw man ni siyang okra basta mo imong harbison good. Actually sa katong kuan kaputan sa samong kalabasa ba.